Please stay tuned for this Express headlines. Maayong hapon, gikan sa Salakot News Center ug niya na ang Express Headlines region-wide karong orasa. Usa ka dalan sa barangay Tagabakid sa Dakben sa Mati, temporaryong dili maagihan tungod sa landslide. Temporaryong dili maagihan sa tanang matang sasakyanan ang President Diosdado Macapagal National Highway sa bahin sa sitio Kulilisi, barangay Tagabakid sa Dakben sa Mati, probinsya sa Davao Oriental, human maigo sa landslide ug nahitabo sa iyong kabuntagon tungod sa kusog nga pag-ulan. Sumala sa Department of Public Works and Highways o kung DPWH Region 11, naapektuhan sa pagdahili sa yuta ang maong dalan nga maoy inungdan sa pagsuspenso sa pag-agi sa mga motorista o biyahero sa lugar alang sa ilang kaluwasan. Sa pagkakaron, nagpadayon ang clearing operations aron mapapas dayon ang mga natumpag nga yuta ug bato ug mabalik sa normal ang dagan sa trapiko sa maong National Highway. Samtang Philippine Eagle sa Waga, Dalwanga namatay atol sa rehabilitasyon. May pahibalo ang Philippine Eagle Foundation sa pagkamatay ni Philippine Eagle sa Waga, Dalwangan atol sa iyang rehabilitasyon sa Philippine Eagle Center. Sumala sa foundation, nagpakita una og positibong kahimtang ang agila human sa iyang pagluwas kun asa kusog kini mukaon. Mas alerto og maayo ang pagtubag sa mga tambal ug pag-atiman. Apan sa ulahi, nakasinati kini og kalit nga medical nga komplikasyon ug wala na maluwas bisan pa sa paningkamot sa veterinary team. Ipahigayon na ang initial necropsy samtang nagpadayon pa ang histopathological examinations aron matino ang eksaktong hinungdan sa kamatayon. Gipasalamatan usab sa foundation ang tanang mga individual ug ahensya nga mitabang sa pagluwas o pag-atiman sa maong Philippine Eagle. At ang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News. Ako sa Polinario, 30 Dignadi si Valencia ug kini ang Salakot Online Broadcasting Network.